and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Move kining usa ka mahuyang nga taga Cebu City. Ang atong matatampo dagdag singal nga Carlo. Kalo, di gapon ko magkauban ninyo niya. Ha? Nga naman. Di ko tugdan ni Marisot. Basi ko na, pamabahay ko dito. Oh, dada siya para dili siya magduda. No, nya, di mo siya ganahan, mauban. Ay, sige good. Kano sa pagi kami magkaila-ilaan ng ibong uyab no? Kung ingon ana nga permisya nga dili mo jam nato. Sagdi lang, makaila-ila ra lagi mo pohon. Hubog na ka? Ay, medyo. Mas Marlon, oy. Di ka po siya banhi? Bot lang. Wa man jud mo reply, oy. Kapila naman na ako kanang kapila naman natong laag, oy nga. Wa man gid siya muuban. Pero nikon man to siya nga moapa siya. Hi guys! Finally, naabot na jud ka. Oy. Abi ko na mo dili ka moapas, oy. Na, di ginunta. Pero nag-aaway mi ni Maris eh. Mau hila ako ako. Oh, kana. Oh, shout sa uwa. Guys, si Aaron ako ha. Kanina naman kasi magpali sa CR, oy. Ay ba, may gid ka na ako nga. Mag-ihi, gid ko sa inom. Sige na, kahit ko na kayo. Patay. Wala. Oy. Ay, oy. Noktok pa ka diha. Hindi nilang ka mag-CR sa ako. Ay naman to si Marlon. Wa pa siya mga manong CR? Lo, waka to mo ikiyas? Na, maluoy jud ko. Basta, time pa. Si Marlon, ha? Ano na kakis na lalaki? Ay, oh my goodness. Bayot sa siya? Hala, uy. Di man dyan mawasa kung huna-huna ang nakita na akong gabi, uy. Kung bayot siya, anong wa man gid siya musultin na mo? Hala, uy. Kadugay na namang amigo. Ay. Wa palibak. Nanawag, Jude. Hello, Marlon? Kalo, di ka gabi. Duwa ang gagalit. Kuan. May uli ko, oy. Naglaba lang akong uwa. Nahubog ka? Wala man. Ikaw, nahubog ka? Wamsan. Sa ato pa. Sa ato, Briay. Nahinumdo pa ka sa natabo gabi, eh. Uy. Ang Nganam day? Wala. O, sige na, oy. Babay na. Napakoy buhaton. Nak, naunsa man ka diha nga naginuptok man ka.
Kining, man, ako ipangutanan nimo ba? Unsa man na? What if, na kay friend ba nga, na dako nga sikreto o kanang nasakpan nimo, pero dili ka makapangutanan niya. Unsa pa imong buhaton? Paabot to nimo nga mo open up siya nimo. Kung dili lang makaapekto sa iyong friendship, pasagti. Ma, Carlo, tabang nga gabi. ha? Sa unsa man? Kwan, mag-propose na ko ni Mariz. Unsa? Oh, ganun nakurat mo ka? Ay, nakalitan lang ko, oy. Sigurado na jud ka? Sigurado na jud kasi mong kaugalingon? Ha? Ang kukuan ba, kung sigurado na jud ka nga magpakasal ka niya, sige. So, portahanti ka. Salamat. Pero, una sa tanan, Carlo, ipaila-ila sa tika ni Mariz. Love, si Carlo. Migo na ko. Carlo, si Mariz. Hi. Hello? Nagkaila-ila na kita. Sige lang kisgot si Marlon ako about nimo pero dugay kayo tagipaila-ila. Ay, mao ba? Dugay na sad ko gusto nga makailan nimo. Mangita sa tagkakanan na. Tara. Ay, sige na mo kuyog. O, sige na mo kuban-uban ni Maris o Marlon. Nagilty na ba yung kuway? Buotan magukay si Maris. O, ako si mauwi na balakan ni Marlon. Kung dili pa kay siya magbahay sa iyang desisyon. Uy, kinsa makani? Uy, number man. Hello? Hello, Carlo? Maris? Sorry sa pagsamo ka. Naiba ko nga may importante mong gibuhat ni Marlon. Pero dili mo siya mo reply na ako. May importante na akong tuyo ba? Pwede, ingnan ni mo siya nga i-check iyang phone? Please, importante lang yun kaayo, Carlo. Ikaw rin kita kong chance kay kamo mo kayo nag-uban. Oy, sige, ako ingnon. Kuan ka nang nag-CR pa manggod. Sige. Thank you kaayo ha. Bye. Bye. Why? Namakak si Marlon. Huwag ako'y gipasangil niya. Wala, way. Hay, makasya ka ron. Sorry, karon pa ko nakatubag. Kinila na ka nawag. Nangita si Maris ni mo, oy. Uy, kanong namakakmang ka, oy, nga, nag-uban ta? Hay, mali ka ron. Akuan, kanang, naro ko yung trabaho. Uy, kisa ron? Sige na. Bye na. Tuwasusan niyo na ko. Kayo, pwede kuyugan sa Nimos Maris sa pagpangandam para sa mong kasal? Ay, sige. Thank you kayo sa pag-uban-uban ni mo na ako, ha?
Hoy, isa pa yan, oy. Nakasuli, hinuon ka. Unsaon nga, busy mo gud kayo sa Marlon, good. Basin og naningkamot sa siyag maayo kay dako-dako bimigasto para sa mong kasal. Labi na nga, may umaabot na gining anak. Ha? Mapdiyos ka? Oh, Carlo. Pero wa pa may bawas Marlon, uy. Ang ako mga plano nga, gusto na ko siya i-surprise. Total, happy naman sa mong kasal. Maris. Naluwi ko ni Maris. Wadyan siya pagduda bisang kamay ni Marlon. Pero hasta ko. Wako kay bahog. Unsay gikabisiya ni Marlon karon. Noon sa man ko eh. Ngano na sige na minong ko gunahula ni Maris. Tungod siguro sa sobrang kaluin ako niya. Hala, oy. Mura gusto mong kumuatiman niya, oy. Noon sa man ka, oy. Higino man ka nga. Kasal naman ni mo ugma. Carlo, hindi na ko gustong mo dayon sa kasal. Butangi. Nasa? Oy, ay pagbinuang diya, oy. Huwag ko magbinuang. Hindi na ko kayang magpakasal ni Maris. Uy, Marlon. Marlon. Sultihir ako gusto Pero mo, ka nga na ako ilang babae. Nasayop ka. Pero, may lain kag lalaki. Oh. Uy, nakakita ko ni mo kausa na may kakis ka nga lalaki sa bar. Ha? Nakalitan na ko sa kong kaugalingon, Carlo. Kalit kayo nga magkagusto na kong lalaki. Unsa? Sakit kayo, Carlo. Abi na kong okay lami. Abi na kong igikabisihan kay para sa pagpangandam sa mong future. Pero dili man din siya gustong magpakasal na ako. Maris. Nibiya lang siya nga masulting gano. Mas na lang nga nakibuwag siya na ako. Huwag saan naman rin ako kung kimamtos. Ako. Ha? Ako'y mga mahan sa imong anak, Maris. Pero, kuhaan man ka. Bayot? Ano? Huwag ka makakita og bayot ka amahan? Carlo? Naluoy ko ni mo, Maris. Og dili na ko kaya nga, pasagdan ka. Busa pasagdi ko. Pasagdi ko nga, muatiman og panggaon tamong duha. Salamat, Carlo. I never believed in love. I was deceived by love. I never had much luck with lovers before. Naibaw ko nga, dako nga responsibilidad ang akong gisudlan. Pero, wa ko'y pagmahay. Nagdagan ang adlaw o hinay-hinay mi nga na in love ni Maris sa usag-usa. Karon, kasado na mi. Yes, payo tuod ko. Pero kaya na kong magpakaamahan o magpakabana. Di na lang kutob o dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.